video magyat ato ning ayohon to balay. Yung balay na. Ayohon to guba. Abang kundada mga tikat. Ah. Basta magubay yung balay lang. Tapos yung papa. Balay. So. Correct. Correct. Basta. Magtabang din mo sa yung papa kay ay papa luoy kayo. Walang mabawa. Pero papa, oh. Papa. Oh, papa. Bravo. Laman, laman, laman. Idaman, idagda. Idaman, daman, man. Mga nagkiat, among yun. Ano balay mga nagkiat? Para, ano yung balay? Guba. Ay, buka. Amo yan yun mga tagiat kay buka man yung balayo na nalapay din sinang wasan. Wala na ni. Oh, kadugayan ni mga kiket. Ayaw na dyan ni. Na, awang sin, na may hayayan. Misa. Wala may hayayan sa paputas. Misa. Napay, walang X na hayayan. Napay, walang X. Ano nga naman kaya? Dagay bitan. Oh my baby Oh, angel. langaw matulubot na nga. Tik-tik na ba ba? Siya. Idea. Kayo may sa kuan mong kuan rin kaya among gitap-tapag gamay kay kuan man na. Among tap-tapag gamay. Temporary ba kay wala pa kuan kapalit og tap-tap. Among gitap-tapan sa mga temporary ba. Para nay ali. Nay ali ba para din maho. Okay, butang namong niko mo. Dagan-dagas niko mahog niya.
Asa sneak ka. Muna kay ko. Oh, ali-ali gamay mga kaya. Ito ning dok pandayon tani. Isangko dito. Isangko dito. Ni Kajin may kanang nag-manage si manager nako. Oh, Oh, darang kaya. Ato ning kanang. Abang tua. Bot-bot mo ito. Abang dahan. Ako kuha ka ng kuhaan ako ng lansang. Pero di ako ng lansang. Si Dada ba? Lansang sa turkey. Lansang sa yung balik. Mga kikaat. Oh. Ada ni Kajin mga kaya eh. Tantang ko sa lansang mga kakyat pero di Tantang. matantang. Tantang ko na siya sa lansang pero di matangtang. Basig imo ang kamot matangtang na ron. Ang tabang siya mga kaya. Nagtabang kong Dada mga kakyat pero ang lansang dugay na matantang. Sana mo muna gitugtuyok. Kaya matantang. Ya matangtang ka na sige gitugtuyok. Oh. Gabas man eh. Para makiat ng atong panday-panday. Ba naman. Wala may lansang. Magpalit pa tag lansang ni makiat. Kundi mangibot ang lansang. Ang sama ko. Samad ka ba? Wala, samad sa sini ka dyan. Nasulti sila. Mga kakyat, nasabat ko. Ang sabay nakasamad ni mo. Ang saga, nasamad sa stigip. Kaya manggi pa lansang, giligwat. Nasamad man ko mga kakyat. Basta batang kugihan, masamad yun na kay magtabang-tabang man. Ano, sakit ano eh? Ha? Sakit. Sakit. Sakit day. Waran eh? Gamay ra yayay na. Gamay na yayay na kay. Gamay ra yayay na anak. Gamay ra na be. Ina ko na. Ara ko na. Ara makita eh. Garas ra ay gamay ra kayo. Natapsingan ra. Na ora na mayo. Deh. Deh. Anak mo, anak. Anak mo. Okay. Ubo mga kakyat. May obo. Obo ko na yun. Apa dia? Apa dia? Kalma ka diba? Sabi siya ano? Sabay. Apa dia? Apa dia? Apa dia?
Nasa di ba ka na? Puro kuya. Alit na be, hato na be. Dili lagi binuang kay kuya. Sabad ya. Ay, mami, nangiting ang batoy. Ni Kajin magyat na manday siya. Mami, Yang gi panday. tingnan bato, Dana. Ni Kajin nagpanday. Puli siya pamanday nako. Kay dogay ko nako na human. Hello. Awan na ligo ng kamot. Down, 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 down. Nanay ka dalaga, Miss Minnie Pupoy. Miss Minnie Pupoy. Matapigas ka ba? Yan sa labi, matapigas ka ba? Init kayo ba? Gusto ko Ay, sa pasilong sa, init kayo.